Hi, si Marang Hilin eh. Hi, ako na po ni si Marang Hilin. Madung hapon di ay nitong tanan. Karon lagi kayo kung kumakauli og Alicia. Nahinog na magsaging nga katuhang gihagbasan kasi naging simana na nahinog na. Anong ibintuhan. Magsuman ko o magdinuwagan ko kani may isagol nga saging. O kani nga ang inahag nga kuan tik-tik. Kaling dumugan karon kay ang snack rin ang mga apo. Kay mamalagis bukid way pan. Magbento na lamang ko hanta ni nga himog kasabakik galing kay o may lutuanan. Alam ning dumugan. Ang yalo na ho ang kuan kanang na ay tik-tik. Kisa ron day? Aga. Sitaw ti ako ni Zinard Ramos. Salamat sa pagtan-aw og ni IB sorry? IB Palalis sa California. Salamat ma'am sa pagtan-aw sa among video ma'am. Og nila ni Sir Bugoso, og nila ni Kuya Leo, og Ate Mars, og labi na ni Ma'am Janet, og nila ni Juan Marcelina Labonete, og labi na diya sa Cebu si Ma'am Amy nga Ma'am Amy nga malumong kasing-kasing na siya nga nasa Cebu. Nga salamat sa pagtan-aw sa among video Ma'am Amy, kamusta na diya? Og di na nga na nagaban kaya di ko makahinumdum tungod sa kadaghanin jo kamong tanan na laman ang pasalamatan. Salamat tinyong tanan sa mga malumong kasing-kasing da kita laman ta karon og sa niyang may binto daning hang suman kay dumugan na ginang saging ug bagaon ba ning mga apo daning saging nga dumugan. Kita laman taon sa og sa hitsura daning maluto na nig mga pa pud hang mga apo daning kuan na ha saging pero ako daning pasibot lami mo rin dumugan. Mo tawag sa Bisaya dumugan ang saging nga ingani. Buday. Daw mo ko ilusong. Lusong naman ning gamay. Mo ni magdumog. Saan na naman ay? Mungkin lagi. Doy! Oh, Doy! Ibutan na sila sa bintana. Saan ko Sara nung be? Ha? Sara. Ano butang? Na! May lumpia ng rep. Ito na ba? Lumpia. Ito na, buka ba? Butangan rep. Ang butangan na. Butang yun. Bisi mga tao dari. Terus yung ginagmay. Ayo ay. Si Tutoy ay. Di, balik sa konanan, gisod lang. Ha? Alis ka handle. Tahan ko no. Hindi mo rin i-zibi. Kalimot. Zibi ba? Isa na yun. Sinagin pa dyan. Di mo rin i-zibi tayo. Huwag ka rin tayo. Sige, karawa na eh. Ang bulpinday. Tayo. ZMP mo rin. Day! Ang bulpin. Kawit na to. Bong. Matusot mo kang sa tao. ZMP rin. Ha, magluto ka. Day! Day! Lagyan na, buwang mo. Baba oh. Gaya ka. Oo. Ato ba?
Tara ka dia. Pikas. Udah na. Pinaunin natin sa pruto. Bantay ito di ka mukha. Puno na. Puno na. Kalau mas kiyagingan niya. Inumagan. Ang sakti ka upaw. Upaw, doon sa katagubig niya pa. Wala. Kita laman tayo ni karuto na. Kalau kau, iba ng papa. Ano? Hindi ako kasi dyan. Ada magkatagdaras na ta. Hindi. Sa today, katong ganyan. Sit out. Tato. Ako ang nakatiwa sa sit out ganyan. Hindi pang basa. Hindi itong gumaray. Sit out day ko ni Kuan. Esther sa Norway. Mga taga Alicia na hijab to sa Norway. Bing Parol. Isang anak. Si Bing Parol. Sa today banday. Ito kayo ng banday. Yan na. Magaling yung agun. Ito ito dali kay Kuan. Sorry ko kabutungan ka mangita ko ubod sa butong. Sa gano'n ng panihapon. Hindi gani Kuan mangita ko kujaji. Kaluto dali. Tadi pagka kaldero. Nakaroon kayo na hanam ng gitak ang matusok ko dos kabutungan. Hanam ng bijaan kay jut kay adans ubos kay kabutungan naman na mangita ko runog ubod sa butong kaya hang sudanon utanon para sa anong panihapon na pod. Sakto rin nagkaroon na isnak ng mga bata. Pa-snack ko na sila. Ug mga ba sila ng dinumagan lagi kay sayang mga saging. Mga lata naman wa may magimbento kay ug napakuskuan halis siya kanang saging nga di na malata kay tos nanay, tatay. Tos tirig si programi. Mga ano man ang saging nga. Dinhi kay mga tao rin di man kadto mga saging, ang mga pugay na pagesra. Di ka kaduhingan og mga ingana manang matutukos kabutungan kaya talaw na bay ubod kay mangubod ko. A few moments later. Sa kabutungan na mangita ko ubod lagi dahil mga batang kauban hinday. Digbalik naman madali mga namiguan kanang dinumugan. Da. Unsan? Nga, nadiyan na ginawa. Na may tubigan na. Nay, kuan to. Nay. Ano gani agi sinuri? Sa? Ani. Saboy. Nay tubig. Nalagi kalabo na. Ikaw na kalaboy. Gani. Ay, tatak na. Hindi na ganami na. Wala, gitap pa ubod ang rin. Ubod.
Malas kay way. Una noy. Kana. Akan na. Di sa kabuk na. Ay, Di. Di lagi ron tingubo di ay. Mangita laman tagkuan lain nga mautan. Kujaji. Ako ni kujaji. A few moments later. Di malasa. Tabak-tabak mo ko na to sa kabutungan. Wa mo na ubod. Di mo na ting butong. Mangita lamang ko na niyang jaghan ni masuwa. Sa karon tanawon sa gangsuman og kanang naluto na ba. Tilawan hag mga baning mga bata. Kay ni human matumig kasubpanan kami tamig guzaji. Kay na may dani da may kuan dani na may makasubpanan din na mga puruan dag dani na guzaji dinhi. Kay ang giprenon itong lutoon ubod, damo mag-ubod di ay. Amo lang suli ang mga uburan, damo maday ubod di, runting ubod di ay. Mo nang kita lamang tan sa pagaon sa kuan ang dinumugan og mga anbaring ang mga kabjaw. Yan na, gawin na. Wow! Nandiyan mo na. Nagasuaso na. dito na. Pagtiro na ka. Ano, ano? Iparag kamera luna. Inadoy, panidoy. Yan ito kami doy. Ano? Nagtapi ni mo to. Paano na sa kamera doy? Nagtapi sina. Hindi na makita sa lula. Belum. Ayos da. Oh. Hah? Cara ko dai. Hah? Ini tayo lagi may gubod. Tanong tag manihapon. Paman mo kita gubod. Kusara di ay lula day. Ubod sa lubi ba? Ubod sa botong. Wag may makuha. Ako di ko sa dibi. Why, ubod. May ubod. Dito ang ubod na yung mga kinuhaan. Wahirami. Okay. Ada kayo ito. Oh, may masaka. Kau na. Di balik dyan. Sinak sa mga bata. Buday! Buday ako ulit siya. Wala mag-snack. Sige day. Kami day. Kami punong. Ganas inday. Wala ka matindi sa kulay. Sa atong ilan mo mamalula. Wala ka mato? Dito ka po na. Wala na. Patuon na Hindi na makaganto basta lagi lang amahan. Oo. Kaya malitok na. Kaya init lang to. Ang sisa. Buday! Buday! Oh, Dali na. na. Ah, numa. Tubang noy. Kami mo noy. Kaya rasa ka lang na. Ha? Kaya snack na ron. Kaya ako, nabok ko rin ito. Kay, wala pa kayo paniw to? Wa. Kay? Yes, do. Ang suka na eh. Kaya sudan. Bada kabilig sudah si mga apo. Biglang ko, group lang. Sa lang ako. Na isa ko na. Hindi. Mas kasama na doon ah. Si Lundan. Si Lundan. Mas maring. Wa. Ako humayan ka. Hindi. Mamagay pa niyo to? Maring pa niyo to? Ako? Ano magay pa niyo to? Nga palis naman ron. Sinisnack na. Ang suro, hindi ko kasi na ito. Agad sa anak. Wala si Dana kaya si Dan po sa mga bata. Ganyan, agaho buwan, mga bata, gilutuan ng noodles. Wala din, makita ko ng kuwan. Ubod lagi kayo. Ano na siya dahil? Ano na Ama. Ato yung tumutungan? Lube. Lube, magkakaroon. Hindi, ubod sa putong. Ano nga? Hindi mo dahil. Ano? Sagis eh. Sagisi, di ko kamao. Huwag mo na sa amo lang sagisi. Magkapon. Tama pag-ubod. Dadon. Ito lang. Ano ito man? Huwag ko kasuway na. Ganan, kanang. Okay na ito mo eh. Tayo, budoy dahil. Ato.
Tiguang, nalipay ang kagkuhan, rigid. O di kay pa, o di day, dumugan. Pero bago kay panyudto. Iya. Ikaw. Wala lagi. Ato na pikas, yung mga apo na ito pikas. Kamot. Kay, Iya haluto lang ano sila. ihaw manok. Doy din na doy kay. Mulakaw na ba me? Ano mo? Tubildag, kasulina kay. Tagumi yung ma. Ano mo na? Angay na ka day? Nawag kuan kami na. Ha? Nga. Kami nga man nga. Nga mga apo na manguli. Lain tiguang na akan lula masuk mingawon kung sa muli Megalisya. Isa. Ang Ikaw, mingawon kang muli Megalisya. oo. Kaban sa Lisya. Kaya wala mang tungay wala mang ang mga anak. Nakamig sa mga anak. So si Mana naman muli mabalik man. Wala mang mga anak na ho. Ano ganito? Sungay nga nimo. Asong. Oh, Sungay lagi kay mura mang ako na mura man. Mura Ikaw mang gumawa ka mo, may ako na kumidyo. Wala mo itong mga isuon. Yung sila, isuon na rin niya. Sila niya, wag mo lang wa. Malawa ako sa sinunod ko. ay mura kwa. Malawa niyo mga. Daghan ito magjud to. Basta uke, Jesus, yun o. Ami buha ka doon. Kasi, Daghan mo na magjud to. kaya naman. Ay mga binadi itong ano mong masamong. Kita. Yun na. Ang damal mo dahil. Dahil na doy. Bugno na niya. Dali. Arman, satu mo siya. Nay, kapit, arman ko nyo. Kaman. English pa. Kapalali na. Sabi ya. Dali na. Tuko na siya, kami nga. Kami na kay anong. Hilat ka po na. Dali pagkikal pa rin babi ka. Alam mo, ngayon, tataka mo ulit, balik ka gina. Nagpunta, mangyayari ka kung ano, sabi nga mingaw. Balik, pati sila mo na eh. Ano ka? Ano? Wala na buka ang nahulog. Iram. Ay, palingot ko. Ayaw mo na talaga taon ko. Ano yan, nagsusudot yan. Ay, mga mingaw. Mga mingaw. Kasama niya ako, yung kanil, yung kanil, ito on. Sige, sige. Mga butagin. Mahal kung saging. Hindi naman ako nila saging sa kalimutan. Huwag mo sa mga ito. Mga saging. 30 ko ng kilo. Gusto mo. Asa mo ka dito? Suki lang, suki. Oh, gusto. Gusto. Dagko, maninjo. Nagko. Nagko.